Bible sa Psalm 55 verse 22. Sala ka verse? Saan mo? 55 verse 22. Kung basaho na, pamina mo. Ingon siya, cast your cares on the Lord, and He will sustain you. And He will never let the righteous fall, but you, O God, will bring down the wicked. Ano, sa ilo na di ko. Yani, cast your cares on the Lord, and He will sustain you. He will never let the righteous fall. Ano siya? Umtay Bisaya, no? No. Pero ali ako Bisaya na rin, ingon siya, itugyan mo sa Ginoo ang imong mga palas-anon, ug siya magasapnay kanimo. Ug dili gayud pasagdan ang taong matarong. Ingon niya. Ingon niya. Upright ingon niya, di ba? So, mo na ingon niya dire. Murag ato giling series kay naam gyud sa inani nga sitwasyon, di ba? Dili lang ingon nga kita rin nagka-problema karong panahon na, di ba? Stag-stag sa nato naam kita sa normal days, na kita problema ang giatubang, di ba? Sa kamo sa pag-eskwela niyo mga pag-eskwela niyo, di ba na? Pag-eskwela niyo na may problema yung gitubang, although lahi na siya nga problema kay mo ba nga ay exam sa duwa tuon. Wa pa ko kasabit sa akong project. Ano na yung problema, di ba? Ang sa lain-laing sitwasyon, lain-lain ang problema pag-atubangon sa tuwa. Alang uban labi na karon na sa ospital, ang ilang problema sa dis ang ilang pasyente na dito. Kanahon na ka ba nga? Mas maayo na maayo tang magagawas na. O na ilang ginahon na ron, di ba? Ako ay problema matanggong labi na gid nang COVID, di ba? Kay mustay ang uban niya 14 days labing ubos. Nabasahan ako sa private kung admit niya mild lang nga COVID, kanang wala ma-intubate, kanang di paslakag tubo ba? Mugasto og 800,000. Unya kung mapaslakag tubo maabot og 2 million. Okay, mas longer man ang ang stay nila sa ospital. So makaingon ta nga ang tao karon lain og ipasaan. Although pareha nang uban, makaingon ka datuan na nila di ba? Kaya ka abling SM, abling ang ubang mga establishment, pero ang tag-iya din mismo nag-struggle pala sila. Kay kadaghan din sa mga wa gyapon kaabang, di ba? Kay tungod na yung state of emergency nga 6 months, uban diha nga nas provision diha nga ingon di ka dili nimo mapuyo sa paningil ang imong mga tenants nga naa diha. Ang mga dato na problema sila kay wala sila ginansya. Mabuhi gyapon sila. Pero kita pobre, ang atong struggle is ang pagkaon. Kung magdugay ni siya, problemado ta, ang dato, magdugay, naaami po siya. Pero, mao lagi na, ang dato, mapalagi sa bankruptcy, di ba? Mao na, karong panahon, daghang problema, ito niagi, di ba? Daghang kayo mga testing. Daghang kayo mga pagsuway, nga niagi na to, pagsugod lang is pandemic. Una, pinakauna, nabalakan ako, di ba? Ang una kabalakan ako, pag-augma, di ko kabalik og larga sa nato sa gitarbuan, nga nag-lockdown. Yan na problema ta ato yan. Huna-huna na ko ato din. Bubo pa ako na-huna. Mama yung trabaho ang ginauna. Di ba yung nakadakong income? So na-forecast na ako nga magka-trouble-trouble sa finances. Nya wala magdugay. Nagkasakit is mama. Nya sa iyang pagsakit, sa iyang pagkasakit ni mama nimo, medyo dihagid kuso-kuso ang atong testingan ta sa Ginoo kung unsa gid kalig-on ta ba dito niya. Although na tayo mato nga murag kasurindiron ta, kay di bela lima to nagian sa sitwasyon ni mama niyo, di ba? Ya, pila ka buwan sa nag-fight ato milab until now, di ba? Aw naglian naman ka. Pero katong pag ato nga time gikan sa March until sa June, March until sa June, nagka-problema gyud sa imong sitwasyon. Dili naman ka nawag ayo-ayo pag July na di July entrada sa July. Pero atong problema lang is kanang dili sa sleep. So, ang pattern, mabali, adlaw, matug. So, lain-lain. Ang problema ako, nauna ko, nag-anam kagamay ang atong savings. Yan, murag, na-stress ko, na-time nga mag-hinukto ko. Nalabi na si mama niyo, mag-jogging ito sa gym. Kanoon na ako mga problema yung mga yan. Unsa ni nga itong giatubang karon ng sitwasyon ng panahon na. Kaingon tang dili sa lalim. Pero karon mao ning giukab din ako nga passage para to lift up sa atong feelings ngayon ani. Ningon siya, cast your cares. Unsay sabot yan ang cast your cares? Sige ngon.
imo diya cast your burdens mag-ingon diya na sa samputan na. Isulti. Cast Isulti. kay specific kay yung words na kung kag isulti tell man na sa English, di ba? Atong itugyan, atong mga sakit. Cast your burdens man. Eh, burdens. Atong mga ipasan ng mga Oh, mawala siya. Itugyan nga to kaniya sa Ginoo ang imong mga palas-unon. Mao lagi niya. Unsa ro yung feeling mo nga naka-feeling mo naka-down, drop down. Feeling mo unsa ka sa imong feeling ka kanang murag luya kay ka ba? Unsa may nakapaluya nimo? Mao sa melas. Unsa nakapaluya nimo? Unsa lumubo sa imong moral, sa imong gibati nga ni kapoy, kapoy akong kapoy oy, unsa na ni sitwasyon oy, di ba? Unsa kuno na mga plus-unon na, term na plus-unon mo, ikaw plus-unon, bugatan ka ba? So, unsay mo mga nabugatan, imo kuno lang itugyan nato sa Ginoo. Kini ana mo sa diri sumpay, and he will sustain you. Ingon niya, he will sustain. Ang ubang sa English, support yung ino mo. Ang ingon melas. Dahil ang istorya dito kuan, he will support, meaning agakayon kaniya. Laglong pinag Bisaya agakayo no. Murag support sa Bisaya, kala suportahan gud. Murag bag-o na siya gud, pero ako nabibaw sa agakayon na siya pero man sa wala. Kanang palitan naagi ka na pare na kalusnoon ang inyong lingkuran diha. Butangan na sa bangil para di bulusno, mo si support, di ba? brace. Butangan siya og ali sa ubos nga di na siya muhugno. Ningon siya kanang cast your cares to the Lord and He will sustain you. Magasuporta ka siya kanimo, paminaw. Mag-support ko na nimo. So kung nabugatan ka, Ginoo, tabangan ka niya agakay, bugat kayo, murag gipatungan kag bugat nga load sa imong buko, iya partly gunitan siguro yan. Wa takibaw yun sa niya basta ningon siya mugaan gid imong pagaanon gid niya kay support man siya. So I don't know, Ginoong siya takibaw sa paagya na niya. Butabang si pasan kay para mugaan imong gibugaton. Take part siya, di ba? Yan ingon siya, He will never let the righteous fall. Dili gid niya kuno itugot. He will not let the righteous fall. Di niya itugot ang matarong nga na fall. Saan na fall? Ha? Mapukan or kanang wani kanang mapildi or unsa, di ba? Di niya itugot kuno nga maabot na nga tayo may ikaw surrender ka. Basta ikaw imo lang itugyan tos Ginoo ang imong mga gipamating nga gibugatan ka. Lalo na problema mi Lord, mo may mga gamit gadget para sa abli sa klase. Problema man na siya, di ba? Pero na may laing backup nga modular, pero ato nang gipray sa Ginoo nga matagaan sa mga nang inana kay takibaw isa lagi pa maagyan na nila no. So mo na ato yung isulti sa Ginoo nga atong mga butang nga nabugatan ta. Kita about ani ayan to isulti sa Ginoo nga ang sa teto nabugatan ato isurrender nga to niya para dili na feel katong mga tao nabugatan karon sitwasyon na mayon tag makabasa po sila ani nga verses ba nga imong rang itugyan to sa Ginoo ang imong mga kasakit kabalaka or sa imong na feel nga nabugatan ka kay suportaran ka sa Ginoo niya dili pag napaginingon yan dili pag niya itugot na ang matarong mapukan ningon so nindot kini nga verse sa Bible na atong nakuha ang gabiyon na di ba so we hope lang nga ang uban makabasa pud ani katong labi na ginagmaloyhon